Good morning. Muna na po mi sa among asyenda tabok-tabok. Muna yung sakyanan roro. Wala ni. Pero lingaw kayo oy. Dara ka mong driver. Nagamon driver. Ano ni? Roro balsa. Kawayan. Automatic na ni. Asara mo? Ari mi sa among asyenda tabok-tabok. Nakasakay Diyos. Nakasakay taos ate sa style katarman ani nga sampan. Mundot kayo oy. Lingaw. Ready mo nig asinda. Tabok-tabok. Asyenda tabok-tabok. Ang driver ang paspasa mo. Mubira. Sila maghaipakyaw. Makabayad baka kuani nga pertira ning mahala kay limang ganing Luag kayong kuan oh. solo ba ni pakyawan ba pakyawan.